bisan tuod og adunay dagom sa bukid guys. Na human ra jud ang amo ang pasundayag sa amo ang Sang-Atan Festival. So guys, atong pamation ang gi broadcast nga winner sa amo ang Sang-Atan Festival guys. O pasensya guys nga niara ko sa kilid guys kay daghan kaayo ang cameraman sa atubang, murag maikog ko ba kay basin og kasab-an yun yata dira ko sa kilid-kilid. Okay, announcing the grand champion of the Chuya Sakayan Contest goes to Fisher Folk Association of Ganmanico. Karong dayon. Sige. So before na mag-closing remarks, dili na mag-uwi na pag Cornering of 4 minutes and 50 seconds goes to Ganmanico Fishermen Association. Garner of 4 Salamat Ma'am Jen. So ako na akong pagrespeto, pagtahod sa atong butan o kugihan na matinabangon. Engineer atong mayor, Engineer Junicinel Baliti, GDPHD, sa atong Sangguniang Bayan member nga nagdala sa komitiba sa atong Committee on Appropriation o sa Social Services, Honorable Ramil Cagulada, sa Kasakit o Kalipay, nasa FB Kanunay, sa tanang mga department head, ilan tayo sa tagsaw na, sa nag-organize, inanguluhan ni Sir Kim, ni Engineer Nino, uban sa iyong staff, sila sa atong mga participant sa Chuya and Sangat Contest. Ladies and gentlemen, maadjong hapon, maadjong palis, atong tanan. So atong nakita no, din ang atong first lunch nga maray pirmiro ginato ning mugna sa atong lungsod sa Valencia nga din ang iyang history ato jung gipakita nga din sa Sangat Festival no, sa Panangatan River. So nanginaot ko nga sa sunod dagan ng mga participant nga moapil niya ng coastal area tanan kay gani nag-istorya mi ni Mayor ato ning aton pag dila mi mosaad kundi atong buhaton jud atong padakaan nato ni mo nato ni siya piwok ang kilid para natay matungtungan para modako pud ang atong sapa. Kaya ako nakita gani ha, gamay-gamay ra gyud nya mahinluan po nato nang naisailam sa tulay kada tuig naman ang nato ni buhaton kay mo man ni atong opisyal nga kalihukan sa Sangat Festival o kini atong gitawag na Chuya sa sakayan pagwapuhay sa atong mga sakayan. So manginaot ko sa sunod nga dungagan pa nga atong effort nga mas manindot pa kaya ron makapromota sa tourism sa Sangat Festival sa lungsod sa Valencia. So atong pagpakan ang tagsa-tagsa kagaugalingon kay din atong makita gyud nga gitagaan atong pagtagan ang dakong kalihukan sa atong lungsod nga Valencianon. So dinila ko kutob, daghang salamat and may God bless everyone. Thank you so much. So that's all for today. Congratulations to all the winners and see you next year. Guys, nalipay kay ko sa gisulti ni Vice Mayor Kumita guys nga ang amo ang dapit sa may River Panangatan butangan kuno nila og kanang agianan. Dako jud ko kaayog kalipay guys kay
natubag gyud ang amo ang gipangamuyo nga right of way. Kay di mi pagyon speakers guys, buhatan na lang mi og agianan dire mo ay pahiluna sa amo ang halangdong mayor kay naluoy siya namo guys. Og ang Ginoo aduna gadyoy gipahiluna nga mga butang alang kanamo kay naabot jud ang maong sangatan festival sa amo ang yung area. Mo na tutubag sa amo ang mga pangamuyo sa Labaw Makagagahom guys nga naadyoy mo tabang kanamo pinaagi sa amo ang mga barangay officials o sa amo ang kagawad sa lungsod ilabi na sa among halangdong mayor Dionisio Nel Balite. Salamat kaayo sa inyong mga kaayo kanamo guys og ako miingon. Bye-bye!